Welcome back to our YouTube channel, vlogger yours truly, Sister Josefina Nopal. God is good all the time, and Happy New Year, new life, and good afternoon to all my brothers and sisters around the world. So atong paghisgutan karon mao ang Christian faith nga pagtuo sa mga Kristiyanos. Atong mabasa diha sa Old Testament ang pagtuo ni Abraham nga iyang gi-offer ang iyang kaugalingong anak alang sa Dios. O ingon man usab si Job nga adunay 7 ka mga anak lalaki ug 3 ka anak babay ug daghang mga kabtangan, matarong kini siya, naningkamot kini siya pagbuhat ug mga maayo, nagasimba kanunay ug aduna gayud siya pagtuo ngadto sa Dios. So sa Job 1 verse 6 usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas uban kanila. Ug miingon pagani ang Ginoo, nagunsa ka diri Satanas. Ug mitubag si Satanas sa Job 1 verse 7 hangtod sa 12. Nga ning hangyo siya, miingon siya nga nagsuroy ko sa tibuok kalibutan ug nakakita na ako og tawo nga grabe ang iyang pagtuo. Ug ako siyang sulayan. Aber kung dili ba kaniya balikason. So giingnan siya sa Dios nga nasayod ako nga ako na siya. Pero mihangyo gyud si Satanas so gitugutan sa Dios. So klaro kayo nga ang tanan nga mahitabo sa tong kinabuhi sometimes atong dinha sa kinabuhi ni Job nga mahitabo usab sa atong kinabuhi. Sa Pilipinas karon grabe ang nahitabo. Ug nasayod kita nga 500 years na ang Christian faith, Christianity sa Pilipinas. Ug nasayod kita ni atong tuig 2021 nga ara kabisi ang mga diocese, mga parokyano, no, or parish, mga parishes nga nangandam gayud alang sa kasaulugan sa 500 years nga miabot ang Christianity. So nasayod kita nga daghan kay mga buluhaton ang atong mga youth, adunay mga kanta gihimo alang gayud sa 500 years. Ug kini ni atong March 20, 2021 nagasaulog usab dito sa Vatican, no? Santos nga misa nga ang atong mahal nga Papa ug gigamit ang amahan namo sa Tagalog ug nakadungog mo ato nindot kay paminawon. So grabe no ang faith, ang Christianity nga miabot sa Pilipinas aduna gayoy kalambagitan ngadto sa Vatican. Ug nasayod usab kita sa Vatican gidawat usab ang Santo Niño. Nga kining Santo Niño original kini di sa Cebu nga gidala ni Magellan o ni Humapon. So dinha ang gift of life nga atong ginapasabot kini sa mga parishes, no? O usak o gift of faith ug kining tanan wa malilong ni Satanas. So kung ato kining tan-awon nga susama sa nahitabo ni Job nga kini si Satanas misuroy ni sa tibuok Pilipinas, di? Grabe sila. 500 years sa ulog ang Christian faith, Christianity. So nga pag-abot sa Christianity, so hangyo. Sama usab kini nga mihangyo ug gitugutan. Ug ang naigo pag-ayo, pasalamat ta. Uy nganong pasalamat na ta sister nga perti naman natong nisura karon. Usata sa nakita ni Satanas nga matinud-anon
Although ang tanan matinud-anon nagaila sa Dios apan giigo gayud sa bagyo ang Visayas. Kay dito ang Santo Niño di Cebu sugod. So kung masayra na to unsa gyud ang sinulog sa Cebu nga asahay ang mga dayo ni abot aron lang sa pagtambong sa kapistahan ni Santo Niño. So nakita kini ni Satanas mo nang mihangyo ni siya nga nakita nako ang mga Bisaya ang mga Bisaya nga mga tao grabe ka matinud-anon o sa pagtuo dinha nimo. So gitugutan sa Dios ug miabot ang usa ka dakong trahedya nga mao ang udit nga usa ka grabe nga bagyo. Nakadungog ako sa dunay mga video nga akong nakita nga murag managhoy ang hangin. Grabe no? So gipakusog ug maayo ang hangin. Nangaguba ang mga balay, ang mga bungbong, ang mga katawhan, nagilaid sa kalisod kay wala nay balay nga gipuy-an. Kay wala nay mga atok. Ug nasayod usab kita dinha sa lubok. Kay kining lubok usasab kini nga grabe dinha ang mga choir sa lubok. Ilado kini sila. So perte pong sukuan ni Satanas ani giun sa man gilunok pero wala kita pasagdi sa Ginoo. Mao na nga ug atong tan-awon ang kinabuhi ni Job. Mao usab sa atong kinabuhi karon nga gitistingan pag-ayo ni Satanas ang atong pagtuo mga Bisaya. No? So og daghan kay nag-antos karon sa kalisod. Apan wala gihapon kini nakaguba sa pagtuo sa mga katauhan sa mga na-affected sa bagyo. Ang mga bishop, mga kaparian nagtinabangay, naghatag na ning kamot pagtabang ngadto sa mga kaigsuonan. Sa pinansyal, bugas, hatag sa mga kaigsuonan nato nga grabing naigo sa bagyo. Ug aduna usay mga kabatanunan nga grabe pud tabang ug putos alang gayud sa paghatag ug daghang miabot nga mga pagkaon, daghang miabot ang GMA ni abot, no? So bisan tuod nga gisulayan ta pag-ayo pero wa kita pasagdi sa Dios. Og aduna pay ubang mga tao nga naghandom nga mutabang sa kalisod sa katawhan karon nga nahitabo. So dinhi nakita na hinuon ang tinuod nga pagtuo. Gitunong pagyud og Pasko ha kay ang tinuod nga pagtuo si Kristo, tinuod nga kahayag si Kristo, no? Tinuod nga kinabuhi si Kristo, tinuod nga kalipay si Kristo. Mao nga timing pagyud Pasko. Grabe gini sa Satanas kay ang Pasko pag yun nga pinakadako gyud kayo na nga ang mga pamilya diha magkahiusa gyud. Iya jud giguba timing gyud sa Pasko. Pero wala siya makadaog tungod kay dinhi nakita ug na-open ang mga katawhan nga andam na silang ang ilang heart gugma ngadto sa mga kaigsuonan ug open na ang ilang mga kamot sa pagtabang hangtod karon. Ilabi na sa atong mga linemen nga adlaw gabiing nagtrabaho. Ako nakita sa buhi ko 2 ug 1 gisugda na. Walay pahulay. Alang gayud sa kaayuhan sa katawhan. Gikuha pa gyud ni ang signal nga ang mga OFW na problema pod kay dili makakontak sa pamilya. Paskong dako, New Year nga dako, pero dili makakontak. Giunsa paguba apan nagpabilin gihapon ang Kristiyanos nga ang pagtuo dako gihapon og pagsalig ug paglaom sa Dios. Ug moingon gihapon, bangon Cebu, bangon Bohol, bangon Visayas, bagyo lang kini. So akong napamalandungan ang kinabuhi ni Job nahitabo nato karon. So sa ato pa daghan na kayong susama ni Job
Kay promise gayud kana sa atong Ginoo nga makabaton si Abraham og daghang mga kaliwat. Kita na mauna ang mga kaliwat nga dinha na tungod kay si Kristo. Iya nang nagpakatao siya ug iya natang gipakamatyan. So dinha na ang atong pagtuo nga grabe kayo. Walay makaguba ni ini. So ang bagyo lang kana. Mo labay lang kining kalisod nato karon. Dili ta mawad ang paglaom. Kay ang Dios ana kanunay nagatabang kanato. Sampit lang kaniya. Mo kneel down lang ta ug mo surrender sa atong kaugalingon ug maningkamot kita pagbag-o sa atong kaugalingon. Haron ang mga grasya mo abot sa tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan. So, atong pamalandungan na kining bagyo sa kinabuhi mao kini maghatag kanato og dugang kusog sa atong pagtuo ngadto sa Dios. So maayong hapon ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.